Sama ni mga manukay, gahukas man. Panuto niya ni sila ba? Buha biya kini mga utot. Manuk ka. Uli sa mukaw. Pag-ilis. Mga ranas ko sa crush bi. Namin sa ko. Ang pogi ko naman. Kung sa mga do, nanaygon ka? Usay panaygon gud. Kapurma na ako. Mga rana ko. Unsa man? Dakatom to akong crush do kato si Beauty do. Ha? Si Beauty? Kuha man to crush do. Aw, crush po dito nimo do. Magkuyog ta na mga rana kung kasi sugto na tong duha. Sige bay, may pa. Mautang pug na may kag ma mananggutig lubi. Ano mo nasabi? Di jud ka sugton bay. Ha? Gwapo ko? Ah, gwapo. Ang pogi ko naman. Tanan na. Magilis ako bay, huwatos ako. Oh, sige, huwaton di ka diri. Huwat ako na bay ha. Gwapo ko. Eh. Pogi ko naman. Ya, unsa pa man ka bay? Tanan na. Tana. Pogi ko naman. Pogi ko naman. Naman eh, balay nila. Gwapo na ako, ang balis ako kay. Gwapo ko. Pogi ko naman. Pogi ko naman. Pero na to ang pagkanta. Birahi na bay. Birahon nyo ko na eh. Sige bay, birahi na bay. Birahan ko bay, ge. Wag ko kabalo. Ako, lay kanta bay. Ge, kanta na. Ge, kaya ko sa'yo dre. Sa ganang taknaan. Dili na mao. Kanang karaan nga di banunggan. Oh, katukaraan nga. Labso nga di mdunggan. Katong karaan nga di banunggan. Okay, ge, ge. Ge kana ge. Ge, ako tugtugan na. Ge. Ge, 1, 2, 3, go. Ano ge? Ano ka ni kanta? Ah, usan ka kanta naman to bay? Wala di ka ni kanta. Ah? Katong man ta katong kuan bay katong labso nga di badunggan. Oy, anda dunggan. Oh, tagay. Ano ni gawas? Ni gawas ko. Pogi ko naman. Oh. Wala ako din yung mga crush. Ang gwapo. Ah! ¡Hay que hacer ahora! ¡Con los dos sacos de arroz! Oh, Inday. Na, may dili Inday. Kay di may mga watch mo kamugay. Ano mo nasabi? Di jud may mga watch mo kamugay. Kin ami dire kay mga rana nimo o Inday. Oh, Inday. Pasi ka na ikumata. Ipa ako anay. Kung magkakuyak ka, maghimo tag balay sa anay. Che, unsa gyud pa ko ano magbalay sa anay? Aka ni kong no, kagwapa nimo ikaw balay sa anay. Uy, di ko nimo oy. Che, olay na dito, pwede na ka mulayas. Basta ko bay. Kita bay. Ang pogi ko naman. Gwapo ko bay. Oh, Inday. Pwede mo uyab? Oh, sure, kagwapo nimo. Inday, pwede ko mo kiss naman. Uy, Oh, Inday, pwede ko na ibutang sa imong gugma. Baba, di na ko mabalik ha. Sa inyo niya, baba ba? Baho iday pa ba?